Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Habang buhay, magbalik-balik kit siya sa kundam ko. Patay na kinang dami karon kun wa pa si tatay ni mo. Ate, doon na ba kay inahanog amahan? Ha? Kuan, may mo pag di na ta mag-iskot sa kung mga ginikanan. Hangtod sila, te. Dili ni mo gustong hisgutan, Ate Gina? Oo. Gusto kong kalimtan ang akong nangagi. Usabahin mo pa. Nga dili na ta mag-iskot sa nangagi. O sige, te. Ikaw, Kut. Unsa na ipalita sa gawas? Oh, nesay pamantalaan, te, o. Nagpapalit man ka na ako, bisag bahaw na nga balita. Oo. Ug salamat ini ha. Sige, te. Adun ako sa taas, ha? Uspan ako. Salamat. Dili pa panahon nga magawas mi si JR. Kinahanglang malimtan na mi sa mga tao. Una ko magawas. Ay, di naman sa kagikan. May ganto kong lapit. Ngagingon sa kong person fighter. Umay panisog na si Gisa dito. O niya, kumusta man? Siya ba yun? Dili, tiyo. Ay, Andro. Muusa na katuig nga imo nang gibuhat. Ang pagpangita ni Jessa og sa inyong anak. Taas na ng panahog na, busa mayo tingali nga muhunong ka na. Tiyo, Binay. Sabi ni mo ako'y naluoy nga nagtanaw ni mo. Kinahanglan nga dawato na ni mo nga wala sila. Panahon na nga, mupadayon ka sa unahan. Ug malimtan na ni mo si Jisa kung magminyo ka. Dili, tiyo. Oh, usa dili. Dili na ko magbintyo. Andrew, bata ka pa, oy. Dagang babae nga nakagusto ni mo. Busa kalimtin na to si Jisa. Oh, Andrew, dako na yun ang akong pagtuo. Nga wa na yun to si Jisa. Patay na yun to siya. Ug ang inyong anak. tiyo. Ug malimtan mo lang to sila kung magminyo ka o magkabaton kag laing anak. Panikamutan ko, tiyo. Sige, kana mo na maayo. Paningkamutan ni mo. Ato di ay, mag-adlaw ang anak ni Mrs. Torres. Og imbitado ta. May tingali nga imo ning tungahon. Basig malingaw ka dito. Sige, sige. Mutong ako. Ako suwayan. Kakalintan si JR o si Jessa. Oh. Hello? Oh. Usay! Tinood ka? Jessa ginangan? Sige, sige. Muan ako. Bye. Tiyo, Oh. may atoon ko. Ha? May tanaw ko mo dito nga, Jessa ko ng pangan. Usa. Atoon ako, tiyo. Tiyo na. Ayaw na, Andrew. Oh, nga no, tiyo. Aminin mo, no? Ika-15 na nga Jisa nga imong tan-awon karong buwan na. Uy, do, wa ka ba Tiyo. Dili may tabumpul ako papangitan nila. Ay, pero tuig na ka, Pinoy. Pasag dilang ko, tiyo. Mawala na naghatad ako kusog karon.
aron po na pakasunahan. Ang paglaom ko sa kadlaw na, makitaan ko sila. Pero Andro, Samtang wa pa ebidensya nga, patay na sila. Si Gisa o si JR. Dili ko mohonong sa papangita nila. ay, Oh, sige, tiyo. Adol ko kini mo dilo nga gingon ni Jeff. Hay! Hay nang gingon mong Gisa. Mugawas na naton sir. Nagsigi pang ilang fashion show. Oh, tinuod ka nga. Nagmodel si Gisa. Naunsam ko. Murag ko buang nga nangandoy ini. Nara siya sir. Kanang modelo nga nakapuwa. Muna siya si Gisa. Ang iyang liniwakan. Ang iyang buhok. Murag siya si Gisa. Oh, Jeff. Pagkita pa ay ikasulti ko siya. Human siya show. Ha? Oh, naikot ha. Pagpalit og buhok. Ibutang siya ang dressing room. Hala, uy. Katakan sa tao. Successful kayong fashion show. Hala. Mga puwak. Niya sa dressing room? Gisa? Ha? Oh, Kuan? Oh. Ako ba yung isangpit? sorry. Nasaipan ka nga. Si Gisa nga kung kaila. Ha? Okay lang. May kaila di kan Jessa? Oh. Og mao di akong gipangita. Pero nga na bang nagtuumang ka nga ako si Jessa nga imong kipangita? Kuan. Wa. Ang inyong lihok parehas. Hangtod ang inyong buhok. Mao ba? Oo, sige. Sorry sa disturbo. Sige. Ikaw ba'y nagpalit ining buwak para nako? Ako. I hope nga magkagusto ka na. Jessa. Hala. Kagwapo ito niya, uy. Hala, uy. Parehas miknaong sa Jessa nga iyang gipangita. Idaran siya kay nako. Pero gwapo gid siya. Oo, ayaw paglangas anak. Kadaghan pa kong lutuonon. Ay paglangas anak, ha? Ikaw, cute. Oh, Nindot kay nahitabo nako ron. ha? Nga naman. May gikaila kong lalaki. Siyang naghatag ining buwak nako, oh. Ha? Oh, natural nga dagan ang makagusto nimo. Kay modelo gud ka. Pero, misteryoso kaayo siya. Ha? Nganong nakasulti mo ka nga misteryoso siya? Kuan, nagkurot na lang ko sa pagsud na ako sa dressing room, te. Nga, niana ning mga buwak ka. Unya? Unya, kalit lang siyang mitingog sa akong luyo. Og sako pang paglingi. Ti, gwapo kay siya. Unsa? Mauna, te. Gwapo kay siya. Na-crush good ko niya, good. Bisag sa una pa lang namong panakita. Ha? Lucy, ayaw dayon pagsalig sa mga lalaki nga mudayag ni mo isip modelo. Kay tingalit may giapas lang na sila. Pero lahi siya, te. Nakita ko sa iyang mga mata ang ka-excited pagkakita nako. Apan sa dihang gitutukan ako niya. Nausap man ang tanan. Nga naman. Kalit lang siyang murag kahilakon. Murabag nahugno. Ha? Oh, nga naman ka ha. Tungod kay dili ako ang Jessa nga iyang gipangita, Ate Gina. Oh, Ate Gina? Nasa man ka? Nabuyan mo ko na ni mo ang baso. Nabuak na hinuon, oh. Nga naman ka, te. Nang luspan mo gud ka.
Wa, Lucy. Kanang... kalit lang nga milapad ang akong sige, ipadayon ang pagsulti. Unya, usamay nahitabo. Ha? Mao to. Kalit lang siyang murag kahilakon. Unya, milakaw na. Wa gani siya makasulti siyangan. Mao ba? Pero kahibaw ka, te. Bisan murag magkuwang siyang edad na ako. Pero gwapo kay siya. Nindot kay siyang mata. Pero magkulanon lang. O nganong natuuman siya nga ikaw ang Jessa nga iyang gipangita. Tungod ko na sa akong buhok o sa akong lihok. Kita rabay parehas og buhok at Gina. Kay gisunod man akong imong style sa buhok. Ha? Unya, ang imong lihok, kung mulakaw ka, mao siya akong gisunod. O nganong Jessa masabag imong gigamit nga ngan? Ko ante, nakakita ko nga nagsuwat-suwat kag ngan, og Jess ang imong gisuwat. Og mao lang sa misamtop sa akong una. May mo pa nga ako lang unang pakanon si JR, Lucy. Sige te, ako nalibahala din sa kusina. Sige. Si Andrew ka. Kikaabot ni Lucy. Dili. Imposible ni. Dili ko nihatagan og kahulugan. Lahi ang lalaki nga mituo ni Lucy. Dili siya si Andrew. Ganun dili magimawas kung nahuna si Jessa. O si JR. Ganun di na ako manawat ka patay na sila. Jessa. Unsaon na magkapagpapas ako una-una. Unsaon man. Nganong dili man mawa sa kung una ang gisulti ni Lucy ka kanina. Bahin sa lalaki nga nangita ni sa kajesa. Kinahanglang kalimtanan ako silang tanana. Si Andrew. Si Alex. Silang tanana. Hangtod si Mama. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!